Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa atong mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong congratulations sa tanan nga mga elected public officials nga karon mao gyud tingaling ilang first day of service. Akong congratulations sa atong iampo ang atong bag-ong presidente, whether you are for or against him, but you have to pray for our leaders. Mao kini ang gisulti ni San Pablo dina sa Roma 13. Siya miingon, kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayon. Mao ni ang gisulti ni San Pablo sa Roma 13, versikulo 1 ug 2, nga atong tahuron ang mga elected officials ug ang musupak niini silutan gayud sa Ginoo. Dili ni akong pulong ni sa Biblia, kinahanglan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan kay walay otoridad nga dili tinugutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon gipahimutang sa Dios. Busa ang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang magbuhat niini silutan gayon. Mao kini ang pulong sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma, kapitulo 13, versikulo 1 hangtod sa 2. Muna nga, whether you are for or against Marcos, you have to pray that this government will be successful. Tungod kay ang kaayuhan, ang kalampusan sa atong panggobyerno, kalampusan sa katawhan nga Pilipinhon. Muna nga kanang supak dili yun na maayo. Ato yun nga maghiusa yun ta labi na nining krisis sa petrolyo kay dako yun kayning problema. Aduna nay mga gobyerno karon nga naglisod na. Gani wala naman padagana ang uban tungod kay kining laing nga mga nasod nagsulti og laing mga nasod ug nahadlok ako nga moabot dinhi. Muna nga maghiusa ang mga Pilipinhon, dili mag-away. Tungod kay kung kini mag-away, dili gyud makahimo og maayo nga butang. Maghiusa kita. Niadtong supak pud sa atong gobernador, ato karon nga hiusahon, mag-usa kita aron maayo gayud ang probinsya sa Misamis Occidental. Atong iampo ang kalampusan sa nagdumala niini gikan ni Gobernador Henry S. Waminal ug sa iyang vice-gobernador Weng Gutierrez uban sa mga bukal, uban sa mga board members. Ato po iampo ang mga mayores. Ato po iampo si Congressman Jason Almonte sa 1st District sa Misamis Occidental. Ato po iampo si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal o atong iampo ang tanan nga mga mayores kay importante kayo nga magkahiusa kay aron adunay ugma o mamahimo gayon nga mulambo ang ato nga probinsya sa Misamis Occidental. Iampo nato ha ang atong presidente, iampo nato ang ato nga vice presidente si Inday Sara Duterte, atong iampo ang mga senadores. Kay importante kayo sama sa gisulti ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Roma nga ato gyung iampo ang mga kagamhanan kay kini gitugutan sa Dios ug ang musupak niini silutan gayud sa Ginoo. Sa dili pa ko mopadayon, birthday greetings di ay ni Inday Mary Ann Humuad Dado. Iya karong birthday July 1. Musa ngadto ni Inday Mary Ann Humuad Dado. Happy birthday. Ako sayod sa imong pagkamakugihon nga anak ni Ireneo Abatayo Humuad ug Aurelia Ibo Sarmiento. Salamat kaayo ni Inday Mirian Humuad. Ang iyang birthday, ang iyang pagkababay, ang iyang pagkatao, puno gayud sa pagkaligdong og siya gayud maayo nga administrador dina sa balay sa mga Humuad. Busa ngadto ni Inday Mirian Humuad Dado, happy birthday. Nining adlawng Biyernes, Hulyo 1,
Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug samtang naglakat siya, nakita niyang usa ka kobrador sa buhis nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Mingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita nini ang pipila ka Pariseo ug mingon sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat ug susihan ninyo kung unsay kahulugan ning bahina sa kasulatan nga nag-ingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Again, I would say, happy birthday to Inday Mirian Humuad Dado. Salamat kaayo sa imong pagka tao nga may prinsipyo o pagka-limpyada nga dina sa tong panimalay. Ang ebanghelyo karon gasugod nga si Jesus naglakaw ug iyang nakit-an si Mateo nga naglingkod sa iyang opisina. Sa to pa di ay nag-usisa gyud ay ni si Jesus, no? Samtang galakaw siya, naglingi gyud ni si Jesus o iya bagyong nahibaw-an daan kung asa maglingkod si Mateo. Sa to pa di ay kung iyang nahibaw-an kung asa naglingkod si Mateo, sa to pa di ay gipili na gyud ay siya nga mamahimo nga iyang tinun-an. Kay dinhi sa ebanghelyo si Jesus mauman ang mitawag ni Mateo og miingon, "Sunod kanako." Ug diha si Mateo mitindog. Una sa tanan ha, kanang dili biya to ordinaryo nga lingkuranan ang gilingkuran ni Mateo. Lingkuranan kadto sa usa ka tawo nga adunay gahom, sa usa ka tawo nga adunay poder, sa usa ka tawo nga adunay kaakuhan, tungod kay si Mateo usaman ka kobrador sa buhis ug siya ang kinatasan nga kobrador sa buhis ug tungod ni ana duna gyud siya katawhan. Pero nganuman nga sa dihang gitawag siya ni Jesus, wala man siya mutawag pud sa iyang sekretarya, wala man pud siya mabalaka, wala gyud siya maghuna-huna nga, "Uy, ako man talikdan ning haruhay nga kinabuhi." Dili sama nato, no? Nga kung ikaw nakadungog nga murag gusto kang magpare pero naguna-huna ka pa nga, "Tempa unsao man ninako ha? Naamang ko'y gibuhat, naamang ko'y tabangunon nga akong mama, naamang ko'y kining na ako sa bangko ug dako kog sweldo, na ako'y kuan mauna." Kana bang doon na patay mga rason as ebanghelyo gud ron, naghisgot ang gud ron og pagka-disipulo. Kay ang Domingo gud sa miaging Domingo ato mang nadungog ang tulo ka klase ka tawo bahin sa pagkatinun-an. Una katong ningon nga gingnan ni Kristo nga may pay mga milo kay dunay taguanan, may pay mga langgam kay dunay salag, apan ang anak sa tawo wala gyud kapahulayan. Ikaduha, bahin niadtong kining mingon nga, "Ginoo, muadto sa ako kay akong ilubong ang akong papa kay namatay." Ngayon natong Ginoo kining kun pasagdi ang mga patay nga mupatay silang kaugalingong minatay. Ang ikatulo, atong miaging Domingo mingon nga kining nagkuan siya, kining usa siya ka mag-uuma, unya kining kanang mingon sa siya nga mananghid usa ko sa akong mamag papa. Pero nga atong Ginoo mingon, kung ikaw mag-uma, magsigi kag lingi, dili kag yun makahuman o maghiwi-hiwi ang imong gidaro. Ang punto din ni mao nga nining si Manaka ato gayon nga pamalandungan
unsaon pagka disipulo. Ug nindot gyud kaayo ang atong ebanghelyo karon kay nahatutok man kang San Mateo. Si San Mateo usa ka kobrador sa buhis. Apan sa diha nga siya gitawag ni Hesus, wala gyud siya magduha-duha nga mitindog og mibarog aron pagtubag sa tawag sa tong Ginoo. Ikaw usbo nako ang namati karon. Gitawag tingali ka nga mamahimo nga miyembro sa choir. Tingali do na kay nindot nga tingog. Pero dili ka mo apil tungod kay wa ka ganahi sa pundok. Atong hinumduman nga ang gasa mamahimo lamang kining maanindot nga gasa kung imong gamiton. Sama gud sa imong kining kahanas nga musulti. Kung dili na gali ka musulti, dili na gyud ka musulti, mamahimo gyud kang amang. Muna nga importante kaayo nga atong gamiton ang atong talento sumala sa gusto sa Ginoo. O sa ako nang gikaingon, si San Mateo, wala gyud magduha-duha nga mitindog, mibarog ug mitubag sa tawag sa tong Ginoo. Kini bang desisyon gyud dayon ba? When the Lord calls, make an immediate decision. Wala gyud siya kanang ifs. Wala gyud siya mga buts, kundi nihatag sa isang desisyon nga ang iyang panghuna-huna para ragayod sa Ginoo. Unya, mipadayon ang ebanghelyo diri sa pag-ingon nga kining si Hesus mikaon nakig-uban sa mga kobrador sa buhis. Ako na ning gikasulti nga kanang ang simbahan dili lamang para sa mga pobre kundi alang usab sa mga dato. Ang simbahan dili lamang alang sa mga balaan kundi kita usab nga mga makasasala. Ikaw nga bibati nga ikaw dunay sala, apil ka sa simbahan. Sulod sa simbahan. Ako nga makasasala, ako pong gibati nga maulaw ako mosulod sa simbahan. Apan ako sayod nga ang Ginoo maayog maluluyon, puno sa gugma ug anda mo pasaylo kanato. Busa musulod kita sa simbahan ug mangayog pasaylo. Dinhi karon sa tuong ebanghelyo si Hesus nagkaon uban sa mga kobrador sa buhis, uban sa mga makasasala, misalo kaniya dinha sa maong bangkete. Ug unsay gisulti sa mga Pariseo, sila miingon, nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Kini bang nagtuo bitaw ta nga kitaray balaan? Nagtuo bitaw ta nga kitaray walay sala? Nagtuo bitaw ta nga kita pure, nga kita kining putli? Uy, dili baya na maayo. Nga usahay mutalidhay ta o kining mututok unya dunay mga panghuna-huna nga dautan ug moingon nga balaan paman ko nimo, di biya na maayo. Kay ang Ginoo lamang ang makaila kung kita balaan bagayon. Ang importante ani mao nga kita muila sa atong pagka masalaypon. O kung ikaw dili muila nga ikaw masalaypon, nahiapil ikaw sa pundok sa mga Pariseo. Unsa man yung kahulugan sa pulong Pariseo? Pagka kining ang Pariseo mao ang tigpakaron ingnon, nagpakaaron ingnon. Sus Maria Josep, manabitang uban nga kining nahinumdum ka ni adtong byuda nga dito sila sa templo nya nagampo nya ningon ang usa ka Pariseo, salamat Ginoo kay dili ko sama sa uban nga kining ako nagpuasa, ako kining maghatag yun o so on and so forth. Pero dunay usa ka publikano nga naghinulsol sa iyang mga sala ug mingon, Ginoo pasayloa ako. Ang kinsang halad ang nahimutan sa Ginoo ang tao nga naghinulsol sa iyang mga sala. Muna nga importante gyud kaayo nga kita mag-usab sa tong kinabuhi. Importante gyud kaayo nga kita muila, nga kita makasasala. Importante gyud kaayo nga tong talikdan ang atong pagka masalaypon. Si San Mateo sa diyang gitawag siya, diha mitindog og walay
walay kining kurat, wala siya lingi-lingi, mitindog siya o iyang gitalikdan ang iyang nindot nga posisyon, iyang gitalikdan ang bahandi nga kalibutanon o iyang gisunod ang atong Ginoo. Unya, sa diha nga misunod siya sa atong Ginoo, iya man dapit ang atong Ginoo sa usa ka bangkete. Ug miapil ang atong Ginoo mikaon aron ikapakita sa atong Ginoo nga iyang pinangga ang mga makasasala ug dili makasasala. Nga ang Dios kanunay nagapanalangin sa mga makasasala ug dili makasasala. Parihas ra ba? Dili. Tungod kay ang usa makasasala man, ang usa dili man makasasala. Pero ngano man gi-entertain man tungod kay ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo usa ka Ginoo nga musabot pero naay hustisya. Kung mamatay ka nga makasasala, mag-antos ka gyud sa imong mga binuhatan. Ikaw nga nakadungog nako karon, paghinulsol sa imong mga sala. Talikdi ang imong pagkamasalaypon. Atubanga ang Ginoo o sultihi siya nga ikaw nangayo sa iyang panalangin o pasaylo. O dinhi, sa dihang napakita ni Jesus nga ang simbahan alang sa mga balaan o makasasala, nga ang simbahan andam mo pasaylo, ang atong Ginoo nakadungog sa gisulti sa Parisiyo. Busa, ningon ang atong Ginoo, ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Lakat og susihan ninyo kung unsay kahulugan nining bahina sa kasulatan nga nagaingon, wala ako magkinahanglan og mga halad nga mananap, kundili kaluoy. Kay wala ako muanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Kaluoy yun, mercy. Nindot yun kaayo nga kita maluluyon. Nindot yun kaayo kung kita matinabangon. Nindot yun kaayo kung kita anaa ang atong pagsabot sa atong isig katao. Pero ang importante ani, niyatong tao nga masalaypon, niyatong tao nga nakasala, nga siya mag-usab sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo daw sama sa usa ka doktor nga mianhi sa tao masakiton nga makasasala. Hinaut-unta nga imong mabantayan nga ikaw di ay ang gipangita sa Ginoo ug tungod niini ikaw maginulsol sa imong mga sala. Pagkaanindot kaha kun ang katawhan nga mahinulsolon. Pagkaanindot kaha kun ang katawhan mudangop sa Ginoo. Pagkaanindot kaha kun ikaw mosulod sa simbahan, mopiko sa imong mga tuhod ug sa sunod nga adlaw sa Domingo, imo na pong dadon ang imong bana ug ang imong mga anak ug kamong tanan mopiko sa tuhod tungod kay kamo muila nga ang Dios mao ang Dios sa kinabuhi, ang Dios nga manluluwas, ang Dios nga naghatag og panalangin, grasya natong tanan. Hinaut-unta nga nining adlawng Biyernes, Hulyo 1, kita mahinumdum sa kinaiya ni San Mateo. Sa diyang gitawag siya ni Jesus, diha siya mitalikod sa iyang posisyon o iyag yun nga gipuy-an ang pagka-disipulo. Hinaut-unta nga kita dili mamahimong Parisiyo, kundili muila kita sa atong pagka-masalaypon. Ang pulong ni Jesus, ang mayong balita, ang moang pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Mulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Sa dili pa ko mupadayon, ako usa nga ipahibalo ang nobena sa Archdiocesan Marian Shrine of the Virgin sa Kuta, dinhi sa Archdiocese sa Osamis. Magsugod ang nobena karong Hulyo 7, Huwebes, og ang in charge, ang una nga parokya nga in charge sa nobena, maong parokya sa Concepcion,
sa pangdalaga ug balyangaw. Sa ikaduhang adlaw, Hulyo 8, Biyernes, ang parokya nasab sa Calamba, Plaridel Centro ug Look. Ug ang Hulyo 9, Sabado, mao na sab ang parokya sa Lupisayna, Macalibre Alto ug Oroqueta. Sa Hulyo 10, Domingo, ang parokya sa Talairon, Aluran ug Panaon. Sa Hulyo 11, Lunes, parokya sa Jimenez, Katipunan ug Sinakaban. Sa Hulyo 12, ang parokya sa Tudela ug Clarin. Ug sa Hulyo 13, ang parokya sa Pangabuan ug Tanggop. Sa Hulyo 14, ang parokya sa Bonifacio, Liloan ug Don Victoriano. Ug sa Hulyo 15, parokya sa San Lorenzo Ruiz, Immaculate Conception Cathedral, Santo Niño, Santa Teresita, San Antonio Abad sa Labo, inguman usab ang parokya ni San Vicente de Paul dinha sa Tinago. O sa piyesta gayon, doon na kita'y daghan nga misa. Sa piyesta sa Hulyo 16, ang misa mao kini alas 5 sa buntag, alas 6:30 sa buntag, alas 8:30 mao ang misa pontifical, alas 12 sa udto, alas 3:45 ug alas 5. Sa ato pa diay doon natay unom ka misa sa piyesta sa Hulyo 16. Usbo nako nga magsugod ang nobina sa Archdiocesan Marian Shrine of the Virgin sa Kuta sa Hulyo 7 o ang sponsor niini mao ang parokya sa Concepcion sa Pangdalaga ug Balyangaw. Ang in charge mao sila si Brother Boy o si Sister Telen Gonzales o si Sister Cynthia Malien sa Hulyo 7. Anak na sa Tigo Kutob, Hulyo 7 ang in charge, si Boy o si Telen Gonzales o si Cynthia Malien. Pwede tingali sa Hulyo 8 ang in charge mao si Aida Antopina o si Norma Bolatete. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday, Inday Mirian Humuad Dado, ug sa tanan nga gasaulog sa ilang birthday karon. Sa tanan nga nagasaulog silang anibersaryo, happy anniversary. Ang sa tanan nga malipayon nga gasaulog sa ilang piyesta, congratulations natong tanan. Mabuhay ang Archdiocese sa Osamis, atong ipadayon ang atong debosyon sa Birhen sa Kuta, kay ang mahal nga Birhen Maria dili gayud mutalikod kanato. Ang Birhen sa Kuta naghatag gayud kanato og daghang mga milagro nga nakahatag og kalipay kay siyaman ang tuburan sa kinabuhi usab og kaluoy, siyaman ang muampo kanato aron ang atong pangaliya dadon sa tiilan ngadto sa tong Ginoo. God bless. Mabuhay tayong lahat. Padayon kita sa tong debosyon. Hulyo 7 ang una nga nobina mas sa Birhen sa Kuta dinhi sa Osamis City.